Ang gahom nga gihatag sa Ginoo ngadto sa iyang unang mga faithful followers, kadtong 12 apostles, mao ang gahom sa paghingilin og mga yawa. Nya kining maong gahom gipasa ni hangtod karon sa tanang mga binunyagan og sa mga mituos Ginoo. Mao nang pagsulti ni Kristo niini, niingon dayon siya, wa dinhi nabutang, pero gibutang dinhi nga kanini ang sa iyang ebanghelyo ba, sa laing ebanghelyo, niingon siya, "Mao kini ang timaan sa mga mutuo kanako, makabaton sila gahom sa paghingilin og mga yawa og sa pag-ayo sa mga masakiton." Nga naa pa gyuy makasulti og lain-laing pinulungan nana, bisag makainom og hilo, dili sila maunsa. Lingi ay imong tupad ing na sige ka gamit sa imong gahom. Ing na ba nagasige ka gamit ba, sige pakatuog ra na nato. Kaila ba mo og kinsa ning yawa? Mao ni siya ang kaatbang sa Ginoo. Kung ang Ginoo kamatuoran, ang yawa bakak. Kung ang Ginoo kahayag, ang yawa kangitngit. Kung ang Ginoo gugma, ang yawa unsa man? Oh, kasuko. Mao na dali ra kay natong ilhon ang tao nga giyawaan. Nga naman dili siya mohaom sa kinaiya nga gipakita sa Ginoo kanato. Diri sa unang pagbasa, kay nahigugma man ang Dios nato, wa na siya musulti. Matod pa sa unang pagbasa, wa na siya musulti sa paagi nga kita nga iyang istoryahon mahadlok, makulbaan, mukurog sa kahadlok, sama atong musulti siya dito sa bukid sa Sinai nga mudugdog, mukilat, kurog ta. Pero ato na kuno siyang ang iyan ang paagi, pag-abot na ni Kristo, ato na siyang mahikap, maistorya. Karon gani sa atong sakramento, ato na gyud siyang madawat sa atong kamot or sa atong baba, ato gyud siyang makaon. Sa ato pa diay, kaning nahigugma, kining Diyos noon nga tao, dili siya gusto nga masakitan ang iyang isig katao. Kinsa ninyo dinhi mga asawa nga naningkamot gyud nga dili masakitan ang inyong bana? Taas ang kamot. Ah, mga yawan on gyud. Kay ang Ginoo nang ningkamot, naningkamot siyang di ta masakitan. Angayan gud tang pasakitan kay mga buangon man kay ta, magsige man gid ta og kana na ang supaks Ginoo. Pero di kita niya pasakitan, nangita siya paagi. Ani am sa mga bana din hignaw, kinsa man mga banaha dinhi nga og kamo sang naas online nga moingon gyud mo nga, "Ako, Father, maningkamot jud ko nga dili masakitan ang akong asawa." Taas ang kamot. O, tanawa ang mga bana ni isas kamot. Na duha ka buok. Oh, ana, sa at least na ay mga naningkamot. Kinsa mga ginikanana dinhi nga naningkamot gyud nga di gyud ninyo pasakitan ang inyong mga anak? Taas ang kamot. Ah, indota, mga lima ka buok. Kinsang ginikanana dinhi nga wa gyud ka pangasaba sa inyong anak, sukad sila na tao hangtod karon? Taas ang kamot. Wa na ni isa. Mao na gakinahanglan gid ta og gitawag og martyrdom. Kung buhaton nato dinhis kalibutan ang kinaiyas Ginoo, martyrdom ang kinahanglan. Ug unsa maning martyrdom? Kanang magpakamatay ka para sa imong gihigugma. Mao na ang sugo ni Kristo sa iyang mga apostoles pagpanglakaw ay mo pagdag kwarta. Kay kana man kong kwarta, mga igsuon, kung mauna na'y masintro, mao na na'y atong saligan inig sangyaw na nato parte Ginoo, di ta ganahan mamatay tungod kay nahigugma tas kwarta. Ang tanan nga nahigugma sa kwarta, mahadlok na mamatay nya, dili na sila managanang mopatay. No. Gilaing lingi sa imong tupad ingna di ka mahadlok kuhaan sa tanang kwarta. Ingna na imong tanang kwarta ba kuhaon kana bang wa na jud, wa na kay ilisan, wa na kay kwarta niya, wa na kay balay, wa di mo mahadlok ka na? Mahadlok gani ka, mahadlok gani ta, di na ta makasangyaw. Muna, natuman ni sa mga apostoles, daghan silag accomplishments, dunay usa nila nga nagsigig yung ingon, "Ayaw mo pagdag puntil." Magdagid siya puntil. Ay noon, murag isugo sa tos Ginoo kay treasurer man siya silang grupo. Kinsa man to? Ang kanunay gyud magdaag kwarta, si Judas. Sa sige niyang daag kwarta, nakat-on siya pangawkaw, pangawat sa kwartang iyang gida. O tungod kay ang iyang master nagsigi magsulti nga ayaw mo pangawat, ayaw mo pamakak. Unsa may nahitabo ni Judas? Sinitabo niya, mibudhi siya sa iyang master, iyang gibudhian tungod sa kwarta. 30 pieces of silver man ganito. Iyang gibudhian ang iyang master o gipatay. Namatay gyud si Kristo tungod sa pagbudhi nining usa nga iyang gisugo nga ayaw mo pagdag kwarta. Nidamag kwarta, budhi. Mga bitaw karon sa atong political arena, ari lang ta maghisgot kay hot issue man na. Kay bao ba mo nga na-impeach na sa Congress ang atong Vice President? Wa tingali usa natong wa kay bao kay sa mainstream, sa mga vloggers o sa tanan nahitabo man eh. Ang dagkong pangutana, ang 32 million nga ning butal sa Vice President, mao ba'y ila karong sentimento nga i-impeach ang ilang gibutaran niadtong eleksyon sa national election sa 2022? Karong 2025, kining 32 million kuno, matud pas pipila ka mga komentaryong akong gibasa, mao ba ang ilang sentimento o mura sila og gikawatan sa Kongreso sa ilang balaanong katungod sa pagtuboy og usa ka opisyal sa gobyerno? Kay ang nag-impeach, 215 congressmen, 215 ka congressmen ang nipirma. Siyam ang taga Sugbo, ang congressman nga gikan dinhi sa Cebu. Siyam, murag siyam kabuk, unom ba to? Murag siyam. Nipirma sila nga i-impeach ang Vice President. Sa 6 or 3, pila ta dinhi nga voter sa Cebu? Wa sa ko ba? Abot ba ta og 3 million? Oh, yan na. 6? Bahala na. Kitang tanan nga mga botante sa Cebu, girepresentahan ba ta aning siyam ka mga Cebuano congressmen nga atong gustong ipa-impeach ang Vice President karon, karong panahon na? Lingay mong tupad. Yung nagusto ka, nangandoy na ka nga i-impeach ang Vice President. Kay gitawag man sila House of Representatives. So muna unang pangutana. Ikaduha, fourth impeachment complaint ang ilang gi-entertain. Pero matud pas komentaryo, ako sang gitan-aw, giskan ako maayo diya sa mga vlog-vlog, wa gyoy gipakita unsay konteksto, unsay sud sa fourth impeachment, kay nilapse man tong three impeachment. Di naman to ma-entertain, ila naman lang tong gi-archives kay nilapse man sa ilang time frame kining fourth. Pero wa nila gipakita unsa gyoy sulod anang fourth impeachment complaint. Giditsuan lang nila og butar in one day setting. Ana ra gyung adlaw. Pag abot sa impeachment, butar dayon, usa ra ka adlaw. Ana. Ang atong eleksyon nagsugod og February, month of February, nag-eleksyon og May. Mao nay official period sa eleksyon. Sa ato pa magsige tag discuss, magsige tag pamalandong, angayan ba kong mubutar ani o dili, angayan ba kong mubutar ani o dili. Unya nibutar dayon ang 32 million sa Vice President after na malandong for February, March, April, May. 3 ka buwan nga pamalandong. Una pa ta nibutar. Pero pag-impeach sa Vice President, it took only one day for the 215 representatives of people to impeach. Is it not an insult to individuals nga 32 million, more or less, nga namalandong og 3 months individually, ni butar ni linya, init kaayo didto sa voting election, ni linya gyud didto ang uban ato napasaras gutom ana? Nya here comes the representatives nga in one day gi-impeach na nila kining gibutaran sa 32 million. Nya wa gani discussion unsa may kaso nga gibasihan sa atong pag-impeach. Wa gipakita nato na natay social media na na sila mga monitor dito to the last minute of their discussion. Pwede na nato ma-monitor, CCTV, etc. Why gidiscuss? Gililong sa natong mga voters. Og ang ikatulo nga ako sang nalingawan og paminaw, kaning ako lang ning naobserbahan sa mga komentaryo nga gubot-gubot na gid ni karon, kay ang mga loyalista sa una sa Vice President, kansang mga kamot panahos eleksyon giisa sa Vice President, namirma, namirma sa impeachment. Nia say taga-ato dinhi sa Cebu nga mga loyalist, tawgo nag in quotation, mga friends na kung nangahimo ni silang Judas, mura basag mura sag si Judas ba nga kuyog ni Jesus, siging kuyog ni Jesus, pero niunay og papatay ni Jesus. Mao ni ang kalibutan nya. Ang katapusan, wala pa gibakwi ang statement sa atong presidente katong niingon siya, "Di ko gusto sa impeachment." Gani ni rally ato ang Iglesia ni Cristo, "Di ko gusto anang impeachment, gausik-usik lang nas atong panahon." Unya wa gid nay ika-contribute kanang impeachment sa Vice President. Nothing. Why ika-contribute sa kaayuhan o sa panginahanglan sa atong mga Pilipino nga katawhan? Mo nang di ko gusto ana. Wala pa na gibakwi sa atong presidente kana nga maong statement, although wala na sad siya additional statement karon, pero wa pa na niya gibakwi in public nga karon ako tong bakwion ang akong gisulti o gusto na kong impeachment. Pero ang unang ni pirma, number one sa balota, ang iyang anak. Si Sandro Marcos mo'y unang nipirma sa impeachment. In short, wa mutahod si Sandro Marcos sa pulong sa iyang amahan nga presidente. Gisupak niyang iyang amahan. Ingon ana ba, no? Ang anak mutahod man gyud na sa ginikanan, no? Maingon man gyud ka, "Anak, tahura ang imong mamag papa, sugo na sa Ginoo." Pero siya unang nipirma. Number 1 siya. Impeachment ni Sara nga gi-declare sa iyang amahan, ayaw ng impeachment kay wa nay kapuslanan. Ako lang ning gihatagan og pamalandong in context sa atong ebanghelyo, pagpapahawa og yawa. Kay kining yawa, mga igsoon, mugubot gid ni sa nagkahiusang katawhan. Mao bitaw na kanang na ako'y kaslon, moingon dayon ko, "Pangandam na mo." Kay naghiusa man mo, ni declare man mong maghiusa, bungkagon gyud mo siyawa. Tagaan gyud mo daghan kayong pagsulay hangtod mabungkag mo, kay kontra ginasyawa ang unity. Unya kay si Bongbong Marcos o si Sara, pag eleksyon ni declare man nga unit team ta, unit team. Agibungkag na rosyawa hastang ilang ka unit team nagiyawaan na. Ambot og kinsay giyawaan na na, diri ba sa side ni Presidente Marcos or diri ba sa side ni Sara, atong Vice President? Ang ato lang pamalandungan, kinsa Manila ang nagsunod or duol-duol sa batasan ni Kristo? Kinsa Manila ang duol-duol sa kinabuhi sa mga santos, labi na gyud sa mga martyrs? Ang persecutor mao ginay duol sa kinabuhi sa yawa. Ang persecuted, duol na ni Kristo. Matod pa ni Kristo, Matthew chapter 5, "Bulahan kamong gilutos, gidaog-daog o gibutang-butangan sa tanang matang sa kadautan. Ug mahitabo ni, paglipay kamo." Mao na sila si Pedro Bautista og si kaning Paul Mikig, mga kauban San Lorenzo Ruiz, naglukso-lukso sila sa kalipay sa dihang gideklarar na nga amo namong putlas liog, bitayo namo sa cross, patyo namo. Nilingiyay mong tupad ing na asa man ka nga side karon, sa yawa o ni Hesus? Ing na kono. Nya, mopadayon ko gamay. Nalipay ko ani nga nito nga ning impeachment dito sa House of Representatives nga na final nila. Kay karong si Manaha kuno, mo close na sila sa ilang session, balik sila June. Ang Senate ni close na sad. Di sa ato pa ang ilang katapusang gibuhat mao ang pagdesisyon nga i-impeach sa House of Representatives. Ang ilang katapusang gibuhat, i-impeach ang Vice President. Nya mag-eleksyon ta karong Mayo, musugod na ta sa formal campaign sa election process karong February, karong buwana, karong February 11 man siguro. Hala, sige. Kay kabahin man kita sa katilingban, mamalandong ta. Kinsa may atong pilion? Di na ta mo pili sa kadtong naduol ngadto siyawa. Ari ta mo pili sa naduol sa Ginoo. Aron masulbad ning atong kagubot. Hunong na taan ang pamakak, hunong na taan ang paghigugmas kwarta. Matod pa nila, mubaha ang kwarta panahon sa eleksyon. Kanang nipabaha og kwarta, isalikway tana, kay ang higugmas kwarta, ang paghigugmas kwarta, tuburan gina tanang yawa, mahimo tang mabudhion. Ug kana sang nanghatag og kwarta para sa eleksyon, mga mabudhion na sa atong nasod. Ngano man, kay kanang kwarta nga ilang gigamit pagpanghatag nato, kinurakot sa na nila sa atong buhis nga gihatag ngadto sa gobyerno. Giunay ra tag luto sa atong mantika. Kita nga ni buhis, kita'y giilan-ilan nga taga-tagaan tag kwarta, ato ra sa nang buhis. Nainiingon ako, "Ikaw, pader, sige kag hisgot ana, mura ra ba kag ni buhis? Tax exempted ra ba mo, mga pare?" Nako, tinuod gyud na. Wa mi tagaig kuhaig buhis. Pero ang tanan namong gipalit Dinhi sa parokya o sa among mga personal nga mga gamit, pulos gyud na gikuhaag buhis. Nagbuhis lang gyapon mi. Di ba? Ang atong simbahan gabuhis gihapon. Kining tanang gigamit nato dinhi nga sa atong operations, tanan gikas kinagamyan ngadto sa kinadakan, pulos na gikuhaan og buhis. Di man na mangutana dito sa grocery, kining bugas, kining mantika, kining niyang inyong gipalit para ni simbahan. Siya, "Oh, para simbahan." "O sige, wa lang ni tax ha." Di oy, automatic na. So kitang tanan nagbuhis. Nya kuhaon na sa mga korap og ipanghatag nato panahos eleksyon, ilad-ilaron ta nga gikan nila mga Hudas sa katilingban. Hunong na ta ana. Pilion nato ang naa duol sa Ginoo, isalikway nato ang duol sa yawa. Ato ng katungod nga mga magtotoo, pakamatya na nato ang atong katungod.